sa tanan. Ang RTM DXKL Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hello, good morning. Ay, salamat sa Ginoo nga natagan usab kami kahigayunan no sa uban sa akong partner karon nga si Brad Arnold. Ako di ay si Kuan, si Brad Marjon. No, salamat mi sa among pastor no nga yatagan mi og kahigayunan sa pagwali sa pulong sa Ginoo. No? Ay, salamat sa Ginoo. Before ta magsugod mga igsoon, magampo sa ta, no? Sa atong opening prayer, no? Yes, Father God, yes, Lord Jesus, yes, Holy Spirit. Father God, salamat kay Lord ning kabuntagon karon. Magyatagan usad kami nimo kahigayunan, Lord, sa pag-share sa imong pulong Ginoo. Kay matud pa imong pulong Ginoo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong usab nga magagula sa bakba sa Dios, Lord. Salamat kay ni kabuntagon Ginoo nga niabit mi, Lord, sa uban sa akong partner Ginoo nga safety, Lord. Yes. Healthy, walay sakit Ginoo. Yes, hallelujah. Salamat sa Father God. Yes. Ano ni kabuntagon, Lord, nga makashare mi sa imong pulong. Ug salamat, Lord Jesus, ning kabuntagon Ginoo sa imong dugo, Lord. Nagatabon ka namo Ginoo nga dili makahilabot ang among kaaway nga tanan yang mga buhat matang sa disgrasya, katalagman, yes, mga sakit, mga virus, mga palpak dili man nayon in the mighty name of Jesus. Yes. Lord, salamat kay Ginoo sa divine protection nimo, Lord. Ngini nga kamuntagon, Lord, uban sa among mga kaigsuonan karon nga gapaminaw, Lord, nagasunod sa imong programa Ginoo. Salamat kay Father God sa divine protection Ginoo, walay buhat sa among kaaway makahilabot ka namo. Salamat sa ni kabuntagon Holy Spirit. Ikaw, Lord, ang pinaka the best teacher sa matag usa kanamo Ginoo. Salamat, Lord. We acknowledge you in this morning, Lord, nga matagpulong no magagula sa mumba ba Ginoo, espiritu kinabuhi kini, Lord. Og dili kini amo, Lord, imo kini, Lord. Ikaw matuboy, mapasidunggan, Father God, sa matag pulong magagula sa mumba ba Ginoo. Salamat sa Father God. Yes. Hallelujah. Salamat sa kayo, Lord Jesus. Salamat, Holy Spirit, Lord. Salamat sa Lord. Tanang pabor ng gihatag ka namo Ginoo. Lord, ikaw, Lord, ang matuboy sa kinabuhi, Lord. Salamatan ka namo, Father God. Walay lain Ginoo. Pinagi sa pangalan ni Ginoong Hesus, uban sa Blessed Espiritu Santo. Amen. No? Hallelujah, no? Sana ta o magtimbaya pa sa magtimbaya ta sa atong mga kwan. Atong tigalaan. Magtimbaya ko no sa mga membro sa The Word, God, Spirit and Life. Ako tayo si Arnold nga Opiniano sa Batch 12. Akong gigwait ang tanang mga Batch 12, silang Brad Colliera, silang Sister Olive, tanang membro The Word, God, Spirit, labi na sa akong mga pamilya no. By faith, nakailamang gyud ko sa uban sa Bohol, sa Claveria, silang Bernie Sinagunya, sila ni Jory Catarata sa Bohol, by faith no. Nakaila ko og salamat kayo no nga ay labi na ni Pastor Kaslam. Good morning Pastor dia. Salamat kayo nga gitagaan sa minimum kay gayunan ining adlaw no tungod kay ang Ginoo mangyud tukmod ka nato sa tanang mga buluhaton. Salamat kayo no og akong ihatag sa kong kauban. Amen. Yeah. Glory to God. Oh. Salamat ko mga igsoon, no? Ako sa ngi-greet pud akong gwapang asawa dia, minaw dia sa kugman, no? Kasi susi nga kaintoy. Ban sa akong gwapo-gwapa nga mga anak. Ay labi na po sa mga pastor, no? Labi na itong sa Manila. Amen. No, si Pastora Vivian Rizardo. Ban sa yang gwapo-gwapa nga mga anak, no? Ban sa yang gwapo nga bana. O greet po ko ni Pastor Kaslam, no? Salamat Pastor Kaslam, no? Uban sa greet na ko, no? Maayo buntag diha, uban sa imong
gwapang asawa ug mga gwapang mga anak, no? Amen. Amen. Salamat kayo, no? Andam kayo mga igsoon. Kabi kamayo ang Ginoo mga igsoon kay pag-abot na ko diri 50 na. Hapit wala malung. Nilakaw magigoy ko ako rin ng isa ni. Nitawag na ko sa Rijan. Hallelujah, no? No? Kay Maya pusong ginatong Ginoo, no? Mm. Na nga ako una mag. May ikaw na siya. Hallelujah, no? Salamat ko sa Ginoo mga igsoon, no? Imo, kuan mo. 40 lang imo, 40. Sige. Hallelujah. No? Amen, hallelujah. Sige na. Hallelujah, Jesus. Salamat kayo, no? Hallelujah. Ang atong mensahe mingsoon, may tungod sa pulong sa Ginoo karon nga akong pagadalo, no? Salamat sa Balang Espiritu Santo, no? Konektado na siya sa kuan ni Pastor gahapon sa iyang topic, no, sa pulong sa Ginoo nga gipadala sa iya, no? No, salamat ko sa Ginoo mga igsoon. Before ta magsugod, magampo sa ta sa pulong sa Ginoo. Father God, salamat kay Father God. Salamat kay Lord Jesus, salamat Holy Spirit, Lord. Salamat kay Lord ng kabuntagon Ginoo. Salamat sa Lord sa pulong Ginoo nga akong pagadalon karon, Lord. Salamat kay Ginoo ang tanan maminaw, Lord. Mapin ang ilang spiritual eyes. Salamat sa Lord nga nga kabuntagon, Lord. Ang imong pulong, Lord, mo'y matuboy Ginoo. Salamat kay Father God, salamat Lord Jesus. Salamat Holy Spirit, Lord. Ikaw maging ang pinakadabis ng mga teacher, Ginoo. We acknowledge you, Lord. Salamat sa pulong, Ginoo, nga mahaom ug tukma sa kinahanglan sa kapaminaw, Ginoo. Yes. Salamat kay Father God nga dili lang sa kapaminaw, Lord, sa gasunod, Lord, sa Facebook, Lord. Salamat kay Ginoo nga mao mo jud ni imong kuan pamaagi, Ginoo. Paabot si imong katawhan, Ginoo, nga mga pinili, Lord. Yes, hallelujah. Salamat Father God, salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit. Ito gimaya, Ginoo. Ibalik na ko pala lagi sa pangalan ng Jesus. Amen. Hallelujah. Matod pa diri mga igsoon. Sa Romans chapter 12 verse 5, no? Misulod ang sala, no? Atong pagasahon mga igsoon. Romans chapter 5 chapter 12 verse 5. Matod pa diri mga igsoon, akong basahon. Chapter 5 verse 12. Sayop. Hallelujah, salamat sa Ginoo. Nagingon siya diri. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdala sa kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanan, no? Tanang tawo. Hallelujah, salamat sa Ginoo. Ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong. Matod pa diri mga igsoon, nakasala ang tanan. Og sa Romans chapter 3 verse 6 verse 23, no? Nakasala ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios, no? Nahilayo sa Dios, no? Matod pa diri mga igsoon, mo ning higayon ng mga igsoon nga ang tao kinahanglan siya og nakahinanglan siya og Dios, no? Kaya ang Dios siya man naghimo sa tao, no? Muna nga ang nakasala ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios, no? Muna nga sa John 3:16 gipadala niya yang bugtong anak mo si Ginoong Hesukristo, no? Aron si bisan kinsa nga muto kanya
dili malaglag kundi makabaton ninon sa kinabuhing walay katapusan, no? Amen. Muna nga mga igsoon, ang atong topic karon about ni siya sa kwan sa salvation, no? Kaya ang tanan nakasala mga igsoon, no? Imong tanawon karon ng atong panahon nga anaata sa karon sa kaning gitawag nila og pandemic, no? Ang gikinahanglan sa tao mga igsoon ang Dios, no? Mao na nga assure gid ko nga ang tao karon nampit na Ginoo, no? Pero sa wala pa ning inani nga pandemic mga igsoon, ang Ginoo bagang nakasampit pa gihapon sila sa Ginoo, hunahuna pa gihapon sila nga adunay Dios, no? Basig kanang second option lang nila ang Dios ba nga pag-abot lang sa mga katalagman o mga problema, makadumdum sila og Dios, no? Muna mga igsoon nga matud pa sa pulong sa Ginoo nakasala ang tanan og naikabsan sa himaya sa Dios. Matud pa sa Roma chapter 5, no? Hallelujah, no? Buot sa Dios mga igsoon nga mahibalo ka sa kamatuoran, no? Buot sa Dios nga mahibalo ka sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran matud pa sa John 8:32 nga kung mahibalo ka sa kamatuoran, ang kamatuoran may muhatag sa imo ka sa kagawasan, no? Pareha ni karon nga ang tao nangita sila sa itawag ko kaning tambal ko, no? Sa vaccine, no? Sa tanang anak sa Ginoo, no? Ang daghan gyapon ng mga anak sa Ginoo nga wala mahibalo sa kamatuoran, no? Nagampo gyapon sila nga moabot na mohawa ang coronavirus or moabot ba ang vaccine, no? Wala nila una-una nga ang Dios nga ilang magbubuhat mao ang moayo sa ila, no? Matud pa dia sa Exodus, no? Wala ko masayop mga igsoon, ngingon siya dia, simbaha ako ninyo, hatagan ko kamo sa inyong kalanunon, no? Sa inyong gikinahanglan, kung inyo kong simbahon, ayuhon ko kamo sa inyong mga sakit, no? Kumplito ang gibuhat ni Jesus diri sa kalibutan mga igsoon, no? Matud pa niya da sa Isaiah nga 2,000 na kapin milabay pinaagi sa iyang mga labod. Nangaayo na kita sa tanang balatian mga igsoon. Humana sa diyan si Jesus gilansa sa cross, no? Nahuman ang tanan. Pasaylo sa imong mga sala. Kayuhan sa imong mga sakit, no? Hallelujah. Thank you, Lord. Muna mga igsoon. Balik ta mga igsoon. Nga ang tao nagkinahanglan siya og Dios, no? Matud pa sa pulong sa Ginoo nga dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa matag pulong mga gula sa baba sa Dios, no? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Mana igsoon, padayon ta mga igsoon. Kay nangita sila sa antidote, no? Si Jesus raman diay. So sa mga anak sa Ginoo, no, sa tanan bisan sa mga listener ni pastor nga nagasunod kanunay aning programa, no? O tanang membro sa The World of Spirit and Life. Naibalo sila mga igsoon, naibalo kita nga ang tambal ning pandemic is si Jesus, no? No, matud pa sa wali ni pastor kagapon. Nga isulob nato, no? Isulob nato. Matud ba sa Ephesians chapter 6, wala ko masayop mga igsoon. Nga gihatagan ta sa Ginoo kaning armadura, no? Armor, no? Gihatagan ta niya armor nga makasukol ta sa tanang buhat sa atong kaaway, no? Di ba? May tungod din siya sa court nga sa Ephesians chapter, ako basahan mga igsoon na, Ephesians chapter 1. Nagingon siya diri, Ephesians chapter 1 verse 13. Mauusab ang may tungod kaninyo
sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na, no? Kadiyang sa tanang anak sa Dios, no? Dito balaka. Okay. Pinili ta sa Ginoo. Yatagan ta niya og espiritu nga moy atong manlalaban mo ang balang Espiritu Santo, no? Ning hallelujah, no? Wa jud ko magdali magson. Hallelujah. No? Muna siya nga isulob do nato mga igsoon si Jesus, no? Amen. Yes, hallelujah. Mabasa man ni nato siya sa kuan. Jesus. Yes, God. Praise the Lord. Praise the name of Lord Jesus Christ. No? Padayon ta mga igsoon. Mabasa nato ang sunod nato nga teksto diri sa kuan. Sa Romans chapter 5 verse 14, no? Apan sukad pa sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises ang tanang tao gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot, no? Na matud pa sa pulong sa Ginoo nga si Adan, no, sa siyang si Adan ang atong ginikanan, no? Muna nga particle ta sa sala ni Adan nga matud pa sa pulong sa Ginoo sa tudlo ni sa Bible course ni Pastor Alfred nga particle sa kwan kaning walay kapasayloan nga sala mga igsoon ba? Unforgettable sin, no? Walay kapasayloan nga sala. No? Hallelujah. Una nga kinahanglan nga kuanta kaning matud pa sa pulong sa Ginoo sa John nga born again, no? Matawot kita pag-usab, no? Partikin kuanta kaning nakaambit ta sa sala ni Adan, no? Bisan sa wala pa tatong nga panahon ni Adan, no? Ang atong ginikanan nga mao si Adan nakaambit ta sa sala, no? Muna nga diri sa Roma chapter 8 chapter hallelujah, thank you Lord. Chapter hallelujah, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. Diri sa Roma chapter 8 verse Roma chapter 5 verse 8 ingon siya diri. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato, no? Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato, no? Hallelujah, no? Ato makita mga igsoon, no? Walay lain nga mi bayad sa ato mga sala kung dili mo si Jesus, no? Tungod sa iyang dako nga paghigugma kanato, no? Una nga muna ang kayo ni muna ang gibuhat ni Jesus kanato, no? Amen. Sa makasasala pa kita, no? Muna sa John 3:16 nga si bisan kinsa matud pa diha tungod sa dakong gugma sa Dios sa kalibutan gipadala niya ang bugtong anak aron si bisan kinsa nga moto kaniya may kinabuhing walay katapusan, no? Amen. Ang gikinahanglan mga igsoon moto ta ni Jesus kay si Jesus ra gyud ang magapanalipod nimo aning sakit nga
coronavirus mga igsoon, no? Gani ang mga taga Department of Health nagkuan na gani sila nga di na nila maapas tungod sa mga tao nga daghanang nga atakdan mga igsoon. No, surrender na sila, no? Pero kung muduol sila ni Jesus, dili gid sila isalikway mga igsoon, no? Si Jesus ra gid ang cure ani nga pandemic, no? Kung ang tanan maghinusod, matud pa diha sa Ezekiel, no? Nga gisugo si kuan diha nga pagtuan niya ang Ninive ba? Nga ipahibalo, no? Iparepent, no? Ibiya sila sa mga dautan nga mga buhat, no? Gihatagan sila Chicken Sanchez sa Ginoo, no? Maayo kay ang Ginoo mga igsoon. Muna nga dili siya motugot nga ang tao mamatay siya nga dili siya mahibalo sa kamatuoran, no? Muna nga mga igsoon, sa atong pagpadayon, no? Mabasa nato ang pulong sa Ginoo diri sa John chapter 3. No? Matod pa diri sa John chapter 3. Verse 3, no? Dili ta magkuhan sa 4, no? Unsaon sa 3, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya magpakatao pag-usab. Matod pa sa verse 4, unsaon pagpakatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Nangutana si Nicodemo. Dili siya makahimo sa pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab, no? Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig og espiritu og sa espiritu. Ang anak sa tao usab, ug ang anak sa espiritu usab. Ayaw ikahibulong ang akong ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab, no? Muna mga igsoon, no? Kini si Nicodemo mga igsoon, usa ni siya ka Pariseo, no? Nagtuon niya sa balaod sa Dios, no? Pero nangutana gid siya, sao man niya pag sulod sa tangko-angkan sa iyang inahan ang tao nga tigulang na, no? Sa kalibutanon dili na mga igsoon. Kay dako na, no? Apan giingon sa Ginoo nga mataw siya diya sa tubig ug sa espiritu, no? Ipasabot nga ang tao diya sa diyang mutuo kan Jesus Christ nga iyang personal nga manluluwas, automatic ni siya maigsoon nga mahimo siya mataw siya pag-usab, no? Ma-recreated ang iyang spirit, no? Tungod kay nakaambit ni siya matod pa sa gisgutan ko sa pulong sa Ginoo ganina nga amisulod ang sala sa usa ka tawo, pinaagi sa usa ka tawo, no? Muna nga nakasala ang tanan. Matod pa sa Roma chapter 3 verse 23 nga nakasala ang tanan og nahikabsan sa himaya sa Dios, no? Muna igsoon nga kinahanglan kuno ang tawo matawo siya pag-usab sa unsang pamaagi, no? Sa unsang pamaagi matawo pag-usab ang tawo, no? Nga siya tigulang na matod pa ni Nicodemo, no? So unsang pamaagi, no? Mabasa na to ang sunod nga teksto na to mga igsoon, no? Diya sa John chapter 1 verse 12, no? Ingon siya diha, pinaagi sa pagtuo kan Ginoong Hesus mataw ka pag-usab, no? Ingon siya diri, mahimo kang anak sa Dios, no? Then kadang gidawat mo si Jesus Christ mga igsoon, ang imong spirit mabuhi siya mga igsoon ba kay ang espiritu nimo kaniadto mga igsoon sadyang wala pa nimo gidawat si Jesus Christ kaning espiritu mi siya nga kadong makasasala ba, no? Sadyang mutuo ka kay Jesus Christ ang imong Dios, gidawat nimo siya, automatic may ihimo ka niyang anak sa Dios, ihimo ka anak sa Dios, no?
Matod pa sa pulong sa Ginoo da sa Juan 1:12 nga kanila mituo o kanila nga midawat. Ako basahon diri Mason. Tinuod may midawat ug mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios, no? Ingani mga igsoon, no, sa diyang idawaton nimo si Jesus Christ imong Dios ug personal nga manluluwas, gihatagan kaniya og katungod nga mahimo kang anak sa Dios, no? Salamat sa Ginoo. No? Pero muni mga igsoon nga tagan kaniya og katungod mahimo kang anak sa Dios, no? Amen. Daghan kayo mga igsoon nga relihiyon karon nga nagpatuo sila nga kaning kuan sila ang sakto mga igsoon, no? Ang atong subayon mga igsoon rigid na pulong sa Ginoo, no? Imo na tong ni kalanunon sa atong espiritu ang pulong sa Dios, no? Matod pa diri sa John barayon ta, no? Nga mataw, no? Matod pa diri sa verse 7, ayaw ikahibulong nga ako nagaingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab, no? Muna ang giingon sa Dios, no? Sa unsang pamaagi diri sa chapter verse 5, sultihan ko ikaw nga walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug espiritu, no? Mataw sa tubig ug espiritu, no? Muna siya mga igsoon, ang imong spirit muna gisgutan sa Dios nga muna gisgutan sa Dios ngadto kan Nicodemo, no? No? Nagisgot siya nga mataw pag-usab ang mga tao, no? Sa unsang pamagiya mutuo ta kan Jesus. Dawato na to siya, isipon mo na to sa Dios, no? Personal ug manluluwas sa uban di sila mutuo ni Jesus, no? Kay tao ra daw kuno. Kung imong tunan pag-ayo si Jesus, matod pa kanang mga katong sa panahon ni sa si Jesus na pa nagbitik-bitik niya ang mga Parisiyo, no? Giignan niya nga sa wala pa si Abraham, anaa na siya, no? Kung atong mabasa man nato ni mga igsoon di sa kuan sa John 1:1, no? Ato ganing basahon mga igsoon. Yung sa wala pa nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios, no? Kinsa may uban sa Dios, ang pulong, no? Matod pa diri sa Juan 1:14 ingon siya diri nga ang pulong nahimong tao ug nipuyo uban kanato, no? Nakita na namo ang iyang himaya nga puno sa grasya o kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan, no? Bugtong anak si Jesus, no? Padala niya si Jesus ya aron si bisan kinsa mo to kanya gihatagan niya katong mahimong anak sa Dios, no? Pumutotan ni Jesus Christ mahimo ta anak sa Dios, no? Si Jesus naa na siya sa wala pa si Abraham. Muna tong makiglantugi kaniya tong mga Parisiyo ba. Jadi sila mutuo kang Jesus, no? Bulahan kay ta mga igsoon nga kita karon nakadungog sa pulong sa Ginoo nga mituo kang Jesus, no? Kay wala na may lain. Wala na ilain ngalan nga landong na diri sa kalibutan nga ipadala sa Dios nga makaluwas sa tao kundi si Jesus lang, no? Si Jesus lang ang nagpakamatay tungod sa atong mga sala, no? Ngayon dayon kita amoy ilansang dito. Pero tungod sa gugma sa Dios, muna nga yatagan kita niya og kaning grasya mga igsoon ba. Igor ta mo to mga igsoon. Muna giingon da sa Efeso chapter 2 verse 8 ug 9, no? Itong basahan mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Ingon siya. Chapter 2 sa Efeso, no? Verse 8, ingon siya. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios.
Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios, no? Amen. Gasa sa Dios mga igsoon. Hallelujah. No? Grasya mga igsoon ba dili nimo hagawan. Igo ra kamo to, no? Dagan kayo mga tao mga igsoon mga nasiran magtungod ani nga igo lang mo to. Na mugamit din sila og kuan nga patay kuno ang pagtuo walay buhat, no? Amen. Tinuod ba na ang pulong sa Ginoo? Naman po na siya sa Bible noon. Pero kani siya gisgutan diri mga igsoon pagtuo ni siya nga matod pa siya 9 ningon siya busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot, no? Dili pinagi sa tong mga buhat mga igsoon nga makabaton ta sa kaluwasan, no? Kundi motor ta ni Jesus, no? Pagkahayahay ba kayo, no? Dili ni magawan, dili na kinanglan nga magpinitin siya pa kada, magluhod-luhod pa ka hantod nga maabot ka sa altar, nga palot na lang tuhod mo, no? Ano siya mga igsoon? Pinaagi lang sa pagtuo ni Jesus Christ, no? Makabaton kag kaluwasan, no? Hallelujah. Salamat kay sa Ginoo, no? Nya. Ayahay ba kayo mga igsoon, no? Ayahay gid kayo mga igsoon. Igo ra ka mo tuo mga igsoon. Maluwas ka, no? Pero di ka mo tuo mga igsoon. Naapod diri sa Bible, ingon siya nga mabasa mo natin siya sa John chapter 3 verse 56. Ingon siya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhi. Kinabuhing dayon inunua gikaligut-gutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan, no? Sa ubang translation na mga igsoon, nagpabilin ang kapungot sa Dios. Niadtong mga tao nga dili motuo sa iyang bugtong anak nga mo si Jesus Christ, no? Magpabilin mga igsoon, musugot ka nga ang kapungot sa Dios magpabilin diya kanimo, no? Muna mga igsoon, mintras napakakarong mga panahon na mga igsoon, no? Ang mga tao bitaw matod pa sa kuan nga murarag ka ng kuan mga igsoon ba? Sikat karon pagka sunod bulan mahanaw na. Tingala lang ka, no? Ano mga igsoon nga kay gayunan mga igsoon. Yatagan kay gayunan nga makadungog ka sa pulong sa Ginoo mga igsoon, paminaw. Matod pa ni Jesus nga ug may dalunggan ka paminaw, no? Paminaw gid mga igsoon. No, salamat sa Ginoo. Hallelujah. No? Ito nga, balikan nato totong gibasa mga igsoon nga magpabilin ang kapungot sa Dios, no? Atong unaw-unaw mga igsoon ba kung makuan maganita mga igsoon nga kada bitaw kay kanang usahay kay matod pa sa pulong sa Ginoo nga ang kaawa sa tao naara sa iyang kaugalingong panimalay, no? Sahay mga igsoon dili kalikayan kana bitaw nay pag dili masinabtanay sa banag asawa mga igsoon. Murag kanang lahi mga igsoon ba kaning murag hawang bitaw mga igsoon, murag di ka dili kompleto imong adlaw mga igsoon ba nga adunay tawo nga nasubo nimo, adunay tawo nga nakabingkil bitaw nimo nga wala mo nagbalik mga igsoon ba kanang ibot pasabot kanang wala mo ka pinasayloay mga igsoon ba, no? Muna siya mga igsoon, lahi siya mga igsoon. Kaning bot pasabot nako kaning lahi ang relasyon ba mura kanang ang kanang para sa amo example lang nako sa amo sa akong usawa nga kanang nay panahon ba nga mubuhat si Satanas sa among kinabuhi. Kanang nay pinigbingkil mga igsoon nya. Ano maabtan bitaw hapon mga igsoon. Pero sa ako mga igsoon, salamat ko sa Ginoo kay na maging asawa nga masuko maging asbana na panahon nga dili ganahan ba ang asawa makig kuan ba kining na panahon nga makiglantugi muna dili ganahan mo manumbaling sa imo nya ako trabaho ko murag sawaan kay kung kuan bitaw murag dili bitaw ko kanang gubot ang akong una-una ba nga unsa man ni kaning lain man ang bisag pagliok-liok pagtrabaho lahi ba lain ang pagliok-liok nimo bitaw rag ka bitaw wala kay gana ngana mga igsoon ang akong buot pasabot nga ang tao kung wala siya relasyon sa Ginoo
dili siya kanang wala siya kuan, wala siya Ginoo. Ang iyang una-una latagaw, no, di siya kasabot. Nga para ani karon na itabo sa atong nasod karon kaning pandemic, no, maglibog siya. Dagan na siya doktor, maligo na lang siya alcohol, magputos na siya sa kanang gitawag nila silupin nga kanang kuan, no, dagan dili masabtan ang wisdom. Wisdom sa tao ba. Ang uban, himo na lang sila og kanang barrier para malikayan nila ning kaning virus mga igsoon. Pero ang nagpatuman na ni mga igsoon, di man pud mutuman. Sila mismo may back out. No? Inana mga igsoon, kung wala kay Dios, no, malibog ka sa imong buhaton, maniguro ka, muli ka sa iyong balay, gikan ka sa gawas. Pagikan nimo paglakaw, ligo. Pagbalik, ligo gyapon. Nya pagka magligo, ligo na po alcohol. Nga na mga igsoon ba, sobra na bitaw ka kuan. No, murang ingon nila nga kuan, kini protocol ba. Pero akong giupol sa inyo mga igsoon si Jesus, no? Si Jesus ug mga igsoon may makalikay ni aning virus, no? Kung masudlan mo gani kaning virus, si Jesus rigapin mo ayo sa imong mga igsoon, gihimo ka ni Jesus nga kaning aduna kay kanang ikasukol sa Ginoo, ikasukol sa yawa, yatagan ka sa Ginoo kanang armadura aron makasukol ka sa tanang buhat sa atong kaway, no? Ipasulod niya ang tibok armadura, no? Ang imo pagtuo sa Ginoo, no? Aron makasukol ka sa tanang buhat sa atong kaway, no? Mga igsoon nga kuan mo na ko mga igsoon, i-challenge mo na ko mga igsoon, no? Hatag jud mo panahon sa Ginoo, no? Amen. Dili kay puro sa mo busy sa trabaho, no? Busy sa panguna-una pagpangitag kwarta, no? Wala kay makuha na mga igsoon. Una nga matud pa sa pulong sa Ginoo nga ang paguna-una sa unod nun musampot nis kamatayo, no? Una ka kanunay sa nimo pag makakwarta ka, no? Ang uban naay idea nga sakwan ba, idea bitaw sa tanas. Panuli sa ron dali ra, no? Pero kung sa kalibutan mo na dali ra gud. Ug imo nang buhaton, musampot gigas kamatayo na, no? Kaning biblical siya magzon, no? Muna nga ang tao matod pa sa Ginoo, dili siya mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magugula sa baba sa Dios, no? Ang pulong mangid mga igsoon mo change sa ato mga igsoon, muni ang Biblia, no? Kaya ang Biblia matod pa sa atong gibasa nga si Jesus, no? Na ang pulong sa wala pa buhata bisag unsa sa kalibutan, ang pulong diya na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios, no? Ingon siya sa 1:14 nga ang pulong nahimo siyang tao, no? May puy uban sa tao. No, mo naghatag og ganing kuan. Mo siya ganing naghatag kinabuhi sa pulong ba? Si Jesus. Siya ang pulong, no? Siya ang atutuan, ang Biblia, no? Una nga salamat sa Ginoo, no, nga dagan pa kay kong istorya, no? Mga igsoon, no? Salamat ko sa pulong sa Ginoo, no, nga ako na-share karon, no? Tagan ko na ako igayon akong partner, no? Buntag, no? Salamat kayo sa pulong sa akong igsoon nga si Brad Marjon. Salamat kayo, no? Tinuod yun, no, nga ang iyang pong tema ug akong tema murag the same, pamilya sila ug murag related sila sa ako ang kuanon. Una, no, magtimbaya sa ko diya sa balubal akong mga igsoon, silang Brad Dadong, si Brad Randy, si Brad Bibi, tanan din na sa balubal, no? Timbaya din ko. Salamat kayo pareha ni Brad Bibit, no? Brad, unaha jud pagpangita ang Ginoo. Mao gid na, Brad. Maihatag niya ang tanan diya kanimo. So, salamat kayo, no, ning kabuntagon nga ang pulong kanunay gid nato ikinabuhi sa tong ikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo. Kay dili gid ta mabuhi nining kalibutan kung wala ang Ginoo. Useless ang tao kung walay Ginoo. Amen. Ana gyud. So kita dili ta magsalig ay ang iyang tema ug akong tema the same, no? So ang akong tema day ang kaalam ug kabuang mao na diha. Ang tao manggudon gasalig sa
ilang mga hunahuna. Buto naon gikan gid na sa Ginoo pero gigamit lang sa yawa ang ilang mga una-una. Nagpagamit sila. So daghan kayong mga tao no nga ingana nga ikatulo na lang ang Ginoo, may nagikatulo, ikalima gyud. Tungod kay nagsalig sila sa ilahang sarili. Ilabi na dreo nagaingon di sa panultihong 19:1. Nagaingon siya diri sa 19:1 ningon siya, ang kaalam magbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon. At totoo ni siya, kaugalingon og kini gibutangan niyag 7 kahaligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gipalamian niya og bino og giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon, babae og pagdapit sa mga tao didto sa lungsod og sila nagingon tambong kamo sa kumbira nga taong walay alamag og sa mga buang-buang nga nagingon siya. O, tiyaw mo na no, ang mga tao musalig lang sa ilang kahibalo. Ilabi na og karon ng mga pahitabo no, akong lakbitan tong istorya ni Brad Madyon nga ang mga tao nagsalig na lang kung pinaagi aning nangahitabo na to karon nga parehaning pandemic nga nahitabo, nagsalig na lang sila, wala na lang nila asahi ang Ginoo ba. Sa bagay kung ang tao gyud dili magpakabana diha sa Ginoo, dili man gid na siya magiyahan sa Holy Spirit. So kita magpakabana ta kay walay lain natong masangpit. Bisan pag-unsa ka high-tech nga mga tambal kay gibuhat naman sa tao, kaalam naman sa tao mo ning gitawag og human knowledge. Muna siya. Busa duol ta sa Ginoo kay walay lain maka hatag ka nato. Ilabi na no, humanagod di pa kamatyan niya na sa krus sa Kalbaryo. Ningon siya, it is finished. Humana ang tanan. Busa kita, musalig kita sa Ginoo. Daghan ang mga tao, ang ako ngayusay nga akong mga shiran nga mga amigo nako nga mauna ingana, pero ibaliwala na nila ang pulong sa Ginoo. Walay bili sa ilaha ang pulong sa Ginoo. Mura lang sila gabasa og pakitbook nga mauna paghuman, wala na dayon. Pero sa pagkatinuod ang pulong sa Ginoo, ting hayahaya kay sa kinabuhi no. Yeah. Ako dayon tong una sama sa akong kinabuhi tong una nga akong kaalam nining kalibutana, gigamit nako akong kaalam nining kalibutana bisag unsa na lang nga diskarte mao nang niabot ko. Pero ang Ginoo man nga nag-ingon man sa iyang pulong sa kanta pa nga, why have you chosen me, di ba? Na out of million nga tao gipili ta. Ikaw igsuon gipili ka. Abli imong kasing-kasing kay ang Ginoo nutok sa imong kasing-kasing. Nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, dili ka na sulagma nga ang yawa gani magtintal sa ato every minute, every hour, every seconds. Ang yawa ang kita pud muduol ta sa Ginoo, mahimo labuan nato. Dili unsa pa nga oras o minuto o 00 gyud ato ginang i-share diha. Ato gyung magabasa kita diha sa pulong sa Ginoo. Patalinghugan na to ang pulong sa Ginoo, no? Kay kung wala ang Ginoo, wala gid ang mga igsuon. Busa karon nga panahon muning gitawag og last days, di ba? Muning ulahi nga panahon. Busa padayon ta no diri sa 3, gisugo niya ang iyang mga sulugoon babae nagpadapit sa mga tao didto sa lungsod ug sila nag-ingon, tambong kamo sa kumbira nga taong walay mga alamag og sa mga buang-buang nga nag-ingon. Diri sa 5, dali kamo, kaon kamo sa giandam kung kalanon. Nag-ingon kamo nag-inom kamo sa bino nga akong giandam alang kaninyo. Sa 6, biyai ang pagkawalay alamag ug maayo ang imong kinabuhi. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Grabe kahayahay kayong kinabuhi, no? Sukad nga nakaila ko sa Ginoo tong una akong kinabuhi, mga igsuon. Kung kamo nakasala, tong una ako'y tag-iya sa sala.
gipas-an ako ang kalibutan, wala ko'y laing padulngan, wala ko'y parinti, wala ko'y laing kadangpan, mga igsuon, wala. Halos na ko muhilak. Kanang Bible, dito sa Davao, mga igsuon, Kristohano na ko, abi ni mo ng Bible, ang bini mo, unsa akong gibuhat, grabe ang pagpanlutos tungod kay ako gigamit ko sa yawa, akong kaalam tunguna ining kalibutana. Abi ni mo mga igsuon, grabe kay akong kinabuhi. Samtang ako akong anak isa pa kabuka na si Joshua, nagbaba ko sa yaha, nagaingon ko nga wala naman tingay Ginoo, ang Ginoo akong gibalikas atong nga time. Ang Bible ilabay na nako diya sa suba sa bangkiruhan kanang naytulay, ilabay na nako, gibalikas na kog maayo sa Ginoo. After mga 1 minute, ako ang asawa di ay grabe na gid ay iyang pagampo sa Ginoo. Simple magpalo man siya sa kuha kay iyang magumbana. Nag-uban-uban lang siya, pero ang akong anak, Sunday to siya nga panahon, adlaw, ang akong anak, akong gibaba, samtang naglabay mi sa simbahan mga igsoon, ang akong anak, while nga naminaw mi sa worship, atong simbahan na akong anak, nagpakpak, nagingon siya, hallelujah. Dito, grabe ang Ginoo kamaayo sa among kinabuhi, kay ngano, after dito no, nanawag din tong pastor. Kay kami, wala na may mapuyan, natulog niya ng ikulan, nag-abang na lang may building bid. Kaya ang akong kaalam ang kalibutan na, ang akong kaalam tuna, kalibutan, wala na ko gamita ang Ginoo, nakaila ko sa Ginoo, wala, never mind lang nga sa kuha. Murag wala lang gid sa kuha ba nga, dili pa ko tingay panahon na ni, kibata pa man ko. Aya na kung mga lagad sa Ginoo og tigulang na, unya og waan nagkinabuhi sa Ginoo butangan nag-ilong ba butangan naggapas. Matod pa ni pastor, magmuskitiro nagtabna. Di ba? So salamat gyud ko sa Ginoo, no, grabe kay kaamayo ang Ginoo. So didto gyud nag-ingon gyud ko sa Ginoo, grabe akong giampo bisag ako sabog, hubog, tanan nga mga bisyo akong gitilawan, makaingon ko sa akong kagalingan, Lord, gikapoy nako. Akong nadungog nga istorya sa Ginoo, kung duol ka nako na. Duol ka nako, piminti gina. Ingon siya sa iyang pulo na, unsa iyang giingon sa kuha nga seek first the kingdom of God. Mo gina mga igsuon. Busa kamo nga nakadungog o karon pa nakaabri sila mga radyo, dili ka na sila sulagma igsuon. Kay ang espiritu nga nagbanhaw kan Jesus dito sa cross, disin nga nasa tuwa, naa sa imuha, gamita na mga igsuon tungod kay hulay laing. Karon nga panahon no, musugot ka, magtindog manggani ka anang alas 12 sa udto gabi kainit, how much more kung ang imong kalag o espiritu tuwa sa impyerno, gabi forever ka didto nga maglangoy-langoy. The lake of fire, mga igsuon, naa ka didto galangoy-langoy. Di ba? Grabe. Basta ayaw ibaliwala ang pulong sa Ginoo. Dawata daghan karon nga maminaw sa pulong sa Ginoo, magpadayon lang yapon sa ilang bisyo. Biya nga na mga igsuon, sultian ta ka, wala gid na ikadulot sa imong kinabuhi. Abi nimo nga ni prosper ka, satisfy na ka ana nga magabisyo ka, unsa da satisfy ka na sa imong kinabuhi. Dili. Biya na mga igsuon, kay ang imong padulngan ana kangit-ngit yun. Abi nimo no, excuse me, katong nag-ali ko diya sa Limkit kay isa ka taxi driver, tumuna na ila na meet na ko to siya, grabe gito siya kadautan ng tao, grabe siya ka mga gadula sa droga, pero sa panahon nga ako siyang nakita, grabe na bless ko siya, gadala siya Bible, share siya sa Word of God, kami mga taxi driver, bisag yagaan siya mga igsuon, padayon gid siya og sangyaw sa pulong sa Ginoo. Ana gyud ang Ginoo, basta kita bisag usahay man gud ang tawo maingon, dili man ko gipili sa Ginoo, ikaw ra man God. No, kitang tanan. Unsa man day ang purpose ni Jesus pagpakamatay sa krus Kalbaryo, di ba? Para manato tanan, wala may exempted ana, atoan man gid tanan ang iyang pagpakamatay sa krus sa Kalbaryo. Busa kita mga igsuon dili ta magpagahi. Kay karon panahon na walay kami utang-awa mi sa membro sa The Word, God, Spirit and Life. Ako usa ka taxi driver. Sukad pagsugod sa pandemic sa COVID-19, grasya sa Ginoo, by the grace of God, walay dili mutakboy sa mo ang coronavirus. Tama gito ang ampo nga ang mga coronavirus mutugpa, mahulog sa yuta og malaya. Imagine mo na, Word of God lang na. Ha? Ako nag-experience ko mga igsoon kay diya sa mga sa Malasag, grabing mga kahoy dagko kayo, napilgid na ko nga ako bitaw mga igsoon,
nakoy makita ba? Nakoy makita nga usa ka katugid last time nga mga 4 days na ron, nakita nako nga dako ka yung tao nga ang iyang baho na nimaho og kanang baboy gani nga lalaki, mitawag nila og butakal. Muna nakita gid nako ug katong tao nga sige nako makita sa Davao nga patay na, makita nako. Nakuan ko ba nga grabe kagamahanan ang Ginoo kay katong tao nga nilabay nga labing dako nga balibuon, isa lang ka rebuke nako, hinay lang gani to siya kay nagpagtigbabaw ako nuna nga kung review ko ani mga mata ang mata ng mga silingan, di nakaingon ko nga hinay lang nako, pero hinay lang gani unsa ka bisagit to nako, lagpot di siya dito sa indahag. Grabe kagamahanan ang Ginoo, laliman ka pag review nimo og gamito nimo ang pulong sa Ginoo, ang yawa mura gid sa gibunal-bunalan, dili lang gid bunal-bunalan, mura sa ligyod ba nga gipadagan og 1,000 miles nga kilometers. O ingana gyud kagamahanan ang Ginoo. Ano sa padayon tanaw dirita sa city ug badlungon mo ang taong gadbuhon, isulti ka lamang niya kung excuse me. Badlungon mo ang taong mapagarbuhon, siltihan mo ka lamang niya kung badlungon mo ang taong dautan ka lamang niya. Sait ayaw badlunga ang taong garbuso kay kasilagan ka lang niya. Oh, grabe. Tinuod ka na. Tinuod din na mga bawat side sa tuwa, bawat nga kita na katong mga Kristohano na experience maginato na sa tong kinabuhi nga sometimes bisag bang gani ang uban gani nga wala na sa Lord God Spirit and life sa mga sa katong nakailang sa Ginoo imbis badlungon nimo manuod mahiubos no ayaw na kay ningon diyan yang pulong isulob ang isulob ingon dito siya, we have the mind of Christ. So, kailangan ang minuna sa Ginoo atong gamiton perminti kay walay lain mga igsoon nga maka satisfy sa atong kinabuhi, only Jesus Christ nga naagad mga igsoon. Busa diri sa 40 verse nako no, sa panultihon lang gyapon sa 18 nagaingon siya diri hallelujah, panultihon 18 sa 18. Okay, nara. Ingon siya, ang tao nga dili makighugoy-hugoy naghuna-huna lamang sa iyang kaugalingon. O musupak sa bisag unsa nga giisip sa uban nga husto. Ang buang-buang dili magapas sapayan kung may masabtan basya o wala. Oh, grabe, no? Busa, aron mga igsoon nga, dili na to na matagamtaman kung naamang galina sa imuha karon wala pa ikaw na minaw, naapa na sinuha ron, wala na. Talikdi na sa mga igsoon. Murag yun o, walay lain na itong mahimo. Look into Jesus. Tanawa. Ingon siya, look into Jesus, the author and the finisher. Ingon siya sa iyong pulong. Hayahay kayo mga igsoon kung naay Ginoo. Kaya kami lang tuna, kung kalisod lang, maglungag ni mga igsoon, ang among isugnod karton. Wala pa'y suga, among suga, palong-palong. Mangaon mi, paguman na mong kaon mga igsoon, among naong sa among asawa, akong anak, magkabuling, magtakuling, ang naong, marunag mga iring sa kaban. Diba? Nga grabe ang pamuhat ni Sitan sa atong kinabuhi kung ang kalibutanon ng mga kaalam atong gamiton. Diba? Busa, kanunay na to magpamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Kay walay lain atong hinigiban kundi ingon ba siyang pulong duhay suhab, di ba? Gamita ang imong hinigiban, ang imong espada kanunay pakig-away sa yawa. Busa kanang mga hunahuna nga mga kalibutanon, tawag mga kalibutanon kayo, kaalam og kabuang. Oh, mag-uban silang doon. Related ni sa pulong ni Brad nga katong pariha atong sa Roma 5, di ba Brad? Related silang duha. So, kita mga igsoon, wala gilain. Karon nga panahon,
wala gilain nato. Tan-aw ta kang Ginoong Hesus. Kay siya gid ang tanan. Dili na ta magtan-aw pag unsa pa yung mga unsa pa. Magtan-aw pa ta. Kami mag-drive ni wala na may gamiton, wala na may mga alcohol, wala na tanan, wala na yung mga unsa. Akong unahuna. Kami nung mga Vietnamese, dili naman ko kuan kay dili na ko Muslim, Vietnamese na akong gamiton nga term kay kami pag once kami nga mo kuan tuo gyud mi dili na mi baga sa mga kung sa kalibutanon pa kung bunuton nimo na ikalabit ipaputok na lang gyud na so karon kay lahi na kung basahon na nimo isabuag na gyud nimo ang pulong sa Ginoo isabuag ipabutog gyud na bahala dag naay mga ligsan ka man ug unsa pa diha dawata kay sakit man apan hayahay, di ba? O ingana ang pulong sa Ginoo. Hayahay kay mga igsuon. Basta wala na ilain na tong dalampanan ang Ginoo ra gyud. Hining ulahi nga panahon. Ulahi na gyud. Di ba? Wala may lain na mo kami mga busa mga igsuon haron maangkon nimo ang tanan, haron nimo duol kang Ginoong Hesus. Kung gusto gyud ka nga masayran nimo ang tanan ng mga pulong, eskwela mga igsuon. Diya sa Rizal Theater. Sa The Word, God, Spirit, and Light kang Pastor Kaslam. Mga gina mga igsoon. Pakisayod sa pulong sa Ginoo. Pagtuon, mo ginang uban nga, eskwela human naman kung eskwela sa college, may eskwela pa ko ana. Kana nga pulong pag ngayon kag college, kalibutanon man guna human knowledge, no human wisdom. Di ba? Munang gigamit nato tong una. Nga diya patas kalibutan karon gamiton sa nato ang kaalam sa Ginoo. Pangayoon nato. Eskwela mga igsoon kay hayahay jugay ka kung makabalo ka, makaingon jud ka. Laliman ka ang tanang authority sa Ginoo gihatag sa tuwa. Ninaog si Jesus. Imagine, di makahilak gyud di mga igsoon ningon sa nga sa impulo nga nagpalansang siya sa krus, ninaog sa aming kalibutan. Dato kay sa dito sa langit, ninaog sa aming kalibutan nagpakabubri haron kita madato. Grabe ka maayo gid ang Ginoo mga igsoon. Unsaon na lang, di ba? Walay lain bisan pa og unsa nga mga problema dili nimo na siya matagamtaman. Kung problema lang mga igsoon, karon perti gid kahayahay kayo. Daghan kayo mga panggamiton sa Ginoo nga ang mga anak niya ma-provide gid ang tanan, di ba? Mga igsoon, walay lain atong dalampanan kundi only Jesus Christ. Di ba? Salamat kayo, no? O salamat ining kabuntagon, salamat sa tanan. O tukma gid mo ang oras. Salamat kayo, no? God bless sa pulong o salamat sa tanan. Hanggang po ta? See? Yes, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit, salamat kayo Ginoo nining matawag nga kabuntagon, Lord God. Salamat kayo sa imong pulong, Ginoo Lord, nga imong ni-impart sa among kinabuhi, Ginoo Lord. Salamat kaayo, Ginoo sa tanan, Ginoo Lord, nga sa imong pagkahayahay. Super gid kami kahayahay, Ginoo, tungod kay nakaangkon man kami, Ginoo, sa imong kahukmanan. Kay nigingon man ka sa imong pulong, Lord, kung ligon ang punuan, ligon kaming mga sanga, Lord God. Walay lain ang mo, Ginoo Lord. Lord, lami kayo ihilak, Ginoo, tungod kay grabe kagagamanan, Ginoo. Yes, salamat kayo, Ginoo Lord, nga usadi ko, Ginoo, nga imo kong shit, Lord, karnero, Lord, nga nahisalaag nga imo akong gipunit, Ginoo. Salamat kayo, Ginoo Lord God. Lord God, hallelujah. Salamat sa Ginoo sa mga tao nga naminaw karon, Ginoo Lord. Ikaw magahikap kanunay sa ilang mga kasing-kasing gunahuna, Ginoo Lord, nga ikaw gid walay lain nimo, walay lain simpahon, Ginoo. Ikaw ra gid, Lord. Salamat kayo sa pulong, Ginoo, nga imong gihatag karong kabuntagon, Ginoo Lord. Salamat sa akong igsoon si Brad Marjon, Ginoo Lord, nga magauli kami, Ginoo, nga safety kami, walay makapanghilabot ka namo tungod kay ikaw man, Ginoo, ang gamanan sa tanan. Ikaw man ang magbalantay nga namo, Ginoo Lord. Salamat kayo, ug salamat sa ning Alphaeon, Ginoo Lord, nga ikaw nag-bless ni Ginoo Lord. Salamat kayo, ilabi na sa mga empleyado diri, Ginoo. Salamat kayo, Lord God. Salamat kayo sa tanan. Balikan ko ikaw sa dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ngayon buntag sa tanan. Ang pulong sa Dios, Espiritu kini o kinabuhi.
Juan 6:63. Ang pulong, maoy mo kayo sa imong sakit.